igsoon. So without kani nga parte mga igsoon, dili gyud kompleto ang atong Domingo mga igsoon, because kani nga parte mo ni kanang ginaingon pa nila kalanon sa atong kalag mga igsoon. So karon mga igsoon, sa dili na nato dugayon, akong gihangyo si Pastor James Dumanon nga mao'y magdala sa pulong sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Og sa dili pa di ay ang mga bata kay ato dito sa gawas kay nasa ilahang Sunday school. Praise God, hallelujah. Abog gano? Bantay mo, abog. Hapit na siguro ng ipatayo sa Ginoo kay abog na juga ba? Laro yung baho. Okay, so may buntag mga igsoon, mabungaw kabuntago, no? So sa dili pa rin ko mag-start sa ako ang message karon mga igsoon. Ako na yung welcome ning na mga bisita na to. Bisita na to, brad na ko ay. Salamat sa Ginoo, brad. Sige ni sa gingon nga moari diri nangagyod karon. No? Ya, sa bagay bangko rin naani ni koyog ni Lula Ninang na murag karon pag nakasulod diri. Okay, si murag mao ni ang partner ni singa na tong kuana ni banana si Rumron sa tumo. Okay? So tanan mga igsoon, welcome uban sa ngalan sa Ginoo, no? So magdali ta kay after this natay communion kalawat taron mga igsoon, no? Og nya nasa tayo puan. Di na ko ni malimtan akong brother, ako lang ang puan. O murag magpaampo ko si Doc Joros at sila duhan niya kay anak man ano. So maginampuay magbitay so diha sa pagampo ngan hiniusa dako og kahimuan. Amen. Praise God. So bantita. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. So ang atong tema karon mga igsoon, kuani giuluhan kini diri og dili kita ang makig-away, kundi ang Ginoo mao'y makig-away sa atong mga kaaway. Amen? Balik ko na, aron ninyong masuot sa inyong unahuna, diba? Ang atong tema mao ni, dili kita ang makig-away, kundi ang Ginoo mao'y makig-away sa atong mga kaaway. Itong teksto makita diha sa Deuteronomy or Deuteronomio, Kapitulo 20, versikulo 3 hangtod sa 4. Okay? Deuteronomio 23 hangtod sa 4. Mao ni pulong sa Ginoo nga igsoon. Hallelujah. Pamati kamo katawhan sa Israel. Karong adlaw muasdang kamo sa inyong mga kaaway. Ayaw kamo kabalaka o kahadlok kanila. Kay ang naunsa man arita diri. Adra kay ang nag-uban kaninyo mao ang Ginoo nga inyong Dios. Ug siya mao'y makig-away alang kaninyo ug maghatag kaninyo sa kadaugan. So, manindog sa mga igsoon, magampo ta. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Sa makausap palabing gamahana ng mga Diyos ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Ikaw ang Diyos usab nga mo ang ilagaran karon ginawa ka mausab ninitag naas kabuntagon Ginoo. Nagpadayon kami pagtuol sa imong balaang presensya uban sa kasing-kasing nga mapainugsanon Ginoo. Among gi-welcome imong himaya aning kapitan nga mulukop Ginoo. Imong balaang dugo nga magatabon aning tibuok balay alampuanan. Og Lord God, ining takna mamalandong kami sa imong pulong, andama among kasing-kasing, andama among panudlanan nga espirituhanon hinloi limpyoi aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibukbok kanamo. Tagay mi kasing-kasing nga sa kanunay mapainugsanon kaayo. Kasing-kasing madinawaton o anda mo sunod sa imong mga pulong Ginoo. Ang nabiling panahon na mahal, ang itugyan kanimo, Holy Spirit, among kang gi-welcome sa among kaliwala. Imong kabubuton may matuman. Samtang magapadayon kami sa unahan, Lord God, at this time I cancel, I destroy all the works of the devil. Kung na may mga distraction karon mugna ang kaaway para ma-out of focus me, karon palandaan namo ning gibungkag sa pangalan ni Jesus. Kung na may tunglo magipuhi ang kaaway, mahimo kining panalangin kanamo sa pangalan ni Jesus. So Lord God, salamat daan sa kadaugan ang nabiling panahon na magitugyan kanimo sa pangalan ni Jesus nga may among maluluwas. Amen. Maglingkod ta mga igsoon. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Praise God. So again ang atong tema igsoon giuluhan kini og dili kita ang makig-away
kundi ang Ginoo maoy makig-away sa atong mga kaaway. Okay? Nindot kayo, no? Sa atong balik ko, nabasa ang Deuteronomio 23, hangtod sa 4, nag-ingon dire, pamati kamo o katawhan sa Israel. Karong adlaw, muasdang kamo sa inyong mga kaaway. Ayaw kamo kabalaka o hadlok kanila. Okay? So, before na magpadayon igsuon, kuha ni siya, no? Mao ni siya igsuon ang padung ni gubat ni mga Israelita. Nya mao man ni sa una, maggubat man sa una. Ya sa una, wapa may armas, mga espada man, mga pangkaw, no? So, this time, aning takna mga igsoon, kini atong isgutan, na ay gubat nga paghimuon igsoon, no? Makigubat ang Israel sa lain na usab nga mga pundok ba, laing nasod na something like that niya. Ang Ginoo ning hatag og mensahe, no? Mensahe may tungod sa iyang mga katawhan. Yang iyang mensahe mao ni siya igsoon. Una, niingon siya, asa to dong kung kinabubuan? Okay? Pamati kamo katawhan sa Israel karong adlaw, muasdan kamo sa inyong kaaway, ayaw kamo kabalaka o kadlok. So, una, niingon dia ang first line igsoon nga atong punto is kanang word nga muasdan kamo sa inyong mga kaaway, no? Kanang word nga muasdan igsoon, mao gid na dapat buhaton nato. Walay na anak sa Ginoo nga muatras, mubalik sa iasdang kita, no, move forward tayo igsoon. Amen? Nya ngano man kay tanawa ang kasiguraduhan nato, ayaw kamo kabalaka pag ayaw kahadlok, no? So ang word nga kabalaka o kahadlok igsoon, walay lugna sa mga Kristohanon, sa mga anak sa Ginoo. Walay talawan ng mga anak sa Dios. Amen? Kay kung arita sa pinadayag igsoon, ang unang gitambog sa linaw nga kalayo ang mga talawan. Amen ba? Talawan mga lagad sa Ginoo, talawan mutubag sa tawag sa Ginoo, daghan mga klases talawan. Pero igsoon, sa dili pa rin na magpadayon, kabalo mo mong igsoon nga ang Hebrehanon 3:8 nag-ingon, Jesus is the same yesterday, today, and forever. No? Ang Ginoo mga igsoon, mao sa gihapon, kagahapon, karon, uhantod sa kanturan. O kabalo mo mga igsoon nga ang Diyos sa mga Israelita, mausap ang Diyos nga itong gilagaran. Amen? Wa siya mausap. No? Siya nga po ng Diyos nga katong gisimba nila ni Moises, katong naghimog milagro mga igsoon sa panahon sa Old Testament and sa New Testament igsoon. Siya si Kristo, gihapon the same Jesus na nagbanaw ni Lazaro sa patay igsoon 4 days na. Siya usab ang Kristo nga tong gisimba karon. Wa siya na usab. Og ningingon sa diri mga igsoon sa iyang mga katawhan nga muasdang kamo sa inyong mga kaaway. Kay nga naman, ipahinduman na po ito mga igsoon nga kaming mga lagad tas Ginoo, di kalikayan, naagod na mga kaaway. Amen? Nabay na nga lagad sa Ginoo nga way mga hinangilabot ni mo. Kung naay naglingkod karon diri, nga watoy nitandog sa imong pagtuo. Kadudahan ng mga igsoon kung tinuod ba jud kang nalagad sa Ginoo. Amen? Normally, igsoon, mao gani ang normal, ang natural nga may tabo sa mga anak sa Ginoo. Sa dang mga lagad, kalabi ng tinud-anay mong pagtuol, pag-surrender sa Ginoo, naadjud kay mabikil o naadjud mamikil nimo, naadjud nang gitawag og mga kaaway. Bisan wala ta nang away nila igsoon, sila jud nang makig-away na to, mamikil. Wa hilabti mang hilabot na. Naadjud na igsoon, no? Mao ni ingon ang pulong sa Ginoo, karon adlaw mo astan kamo. Sa inyong mga kaaway, ayaw ka mo kabalaka o kahadlok, no? Kaya usahay na ako'y mga manghilabot na ito igsoon nga, murag usahay mabalaka ta. Mubati tag kabalaka, mubati tag kahadlok. Pero ang saad sa Ginoo, nagingon sa Ginoo nga, asdang, no? Asdang, unya ayaw kabalaka o kahadlok. Ngano man ang mga igsoon, dara sa sunod nga linya. Una, kaya nag-uban ka ninyo, mawang Ginoo nga inyong Diyos. So, una igsoon, yubanan tas Ginoo. Amen? Nga nung mahadlok man tayo, nag-uban mo na itong Ginoo. Panahon karon igsoon, kalukan yun. No? Matod pa nila, nakita social media nga, di na safety ang panahon karon, no? Mura di na kung saan, maglakaw-lakaw o gabi, kay maglakaw po itong mga swangog, ba, palibot, nagligado ta. No? Grabe na kayo ang panahon, dautan na kayo, normal ra ang mga rape, nga ripon ng anak, ripon ng pagumangkon, anak-anak ito, daghan kay mga kadimunyuhan. Pero ningingon ang bala kasulatan nga, ayaw ka mo kahadlok. Ayaw ka mo kabalaka kay una, kay ang Ginoo nga inyong Diyos, kay ang nag-uban kaninyo,
Anawa mga igsona ato ning pamalandungan og ayo. Ang gigamit diri nga pulong nag-uban. Kanang word nga nag-uban igsuon. Ni aki naman na past tense man kay nagman. Ang mag nag-uban pa. Nag-uban igsuon, but pasabot igsuon. Sa adlaw pa lang ning sugod kag panalagad sa Ginoo ug hangtod karon nag-uban gyapon ang Ginoo nimo. Amen. Sa pagsugod nimo igsoon, siguro na yung mga panahon kung ginabuhi ka, asa na mga Ginoo, asa, wala, nilnaak, gihapon na ako, nag-uban, pastin na, nag-upadong pa, uban, mag-uta. Pero nag-uban man, no? Nag-uban ka ninyo, mawang Ginoo nga yung Diyos, o siya, dara, siya maway makig-away. Alam ka ninyo. Sunod, o maghatag ka ninyo sa kadaugan. Kung imo ni pamalandungan og ayo igsoon, di na ka kinahanglan makig-away. Amen. Mubarog ra ka isip, mura ra tagpapit bitaw instrumento hala barog gid ha. Pero tinuod dili ikaw makig-away, ako may makig-away alang sa imong kaaway. Ang gusto lang sa Ginoo nga moasdan ta. Mura kita move forward lang ta ba? Sa atong mga kaaway igsoon, no? Move forward lang moasdan sa pagpangagad sa Ginoo. Unsa may imong makaaway, mga unos, mga problema, unsa man igsoon nga mga masugatan nato nga magsilbing babag sa pagpangagad sa Ginoo. Ayaw ka asdan ha. Asdan, no? Move forward, igsoon niya. Ningon na, ayaw ka hadlok, ayaw ka balaka. Kaya tinuod, dili ikaw ang makig-away. Ang Ginoo may makig-away. Alam ka ninyo. Usahay daghang mga Kristohano, igsoon nga, nag-struggle silang pagpangalagad sa Ginoo. Naglibog. Naglibog kay siya may nakig-away sa iyang problema. Nalimot. Ng Ginoo dahil nakig-away na to. Ako na nang ibalik-balik mga igsoon. Sa adlaw, mag-iila ka nga nahimong anak sa Diyos. Manghilapot ang atong amahang langit dong sa atong problema. Amen. Lisod po kung anak das Ginoo. Sagdan na ta. No? Nabay ginikanan nga pasagdan ra iyang mga anak dili concern ta sa sitwasyon. Musukot tag sa dili manghilapot gyud ang Ginoo sa atong kinabuhi sa atong problema kay anak ta niya. Mao na ningon siya. Ug siya maoy makig-away alang kaninyo ug maghatag kaninyo sa kadaugan. Dili lang makig-away igsoon, tagaan pagita kadaugan. Wow, amen. Ako palingon igsoon. Kung imo ning pamalandungan ug ayo no, ang gisugo sa Ginoo nato, muasdang ta. No, barog lang ta sa pagkakristohanon, mga lagad sa Ginoo, bisag unsay may tapos palibot, barog lang ta. Unsa man ang muhapak nga mga problema, nga pagsulay, mga unos igsoon, mga bagyo. Ang gisaad sa Ginoo nga ako ang makig-away kaninyo. Kung pasabot igsoon, ako'y musulbad sa imong problema. Ako'y moayo sa imong balatian. Ako'y maghatag og kalinaw nimo taliwala sa kagubot sa palibot. Ingana bitaw, kanindot ana igsoon. Mao ni wa na bantayi sa ubang Kristohano kay sige siya away, sige siya bugnong sa mga problema, nalimot siya nga ang imong buhaton igsoon nga, yes, mubarog ka, muasdan ka. Di ka mubati o kabalaka o kahadlok. No? Murag imbarog lang ka diba? Nagpatara lang ka diba? Nga na niya mga igsoon, ang imong kontra. Na niya mga problema, unsa man di igsoon. Pero tinuod ang Ginoo may hinungdan nga maka-overcome ka, makalapang ka na igsoon. Amen. Tagaan ka mo, example igsoon. Si David. Okay? Si David igsoon, wa ni siya nakig-away nga siya. Ang Ginoo nakig-away para ni David. 1 Samuel 17:47. Palagro. 1 Samuel kapitulo 17 versikulo 47. Tanawa. 1 Samuel 17:47. Okay? Nagingon diri mga igsoon. Sakto ba ko? Okay, 47. Kana. Okay. O karon ng tanan nga nagkatigong karon dinhi masayod nga ang Ginoo magluwas dili pinagi sa espada ug sa bangkaw. Next slide mao ni. Ang Ginoo mao'y makig-away ug itugyan kaniya sa among kamot. No? Mao ni ang pag-away ni David ug ni Goliath. No? Si David igsoon mi kuan si David ani move forward. No? Nakigharong si David ni Goliath pero nagbuhi siya ng istorya. Ang Ginoo may makig-away kanako ug ihatag ka sa akong kamot. Amen. No? Si David nakadaog ni Goliath. Pero ang tinuod ay mao niyo, ang Ginoo may makig-away ug itugyan kaniya sa among kamot, no? Si David igsoon nakig-away, nagbarog, nagdadaog ng buyo pero tinuod dili si David ang makig-away, ang Ginoo may nakig-away para ni David. Mao daog siya. Ako ni balikon.
Daghang mga Kristohanon nga napildi sa mga gulayat, mga higanti nilang problema. No? Napildi kay sila may ning sangka, no? Nalimot sila una, ningon ayaw kadlok, ayaw kabalaka, kay ang Ginoo may makig-away nato, no? Mao na giingon ni David igsoon, ug mao na wa na bantayin ni Gulayat. Nagtuo si Gulayat nga ultimo ra pipitsugin igsoon. Ordinaryo ra nga bata nga way buot ang iya nakita. No? Kumayaw ni kanya, dali kay pagkaon di kagiro. Nagtuo siya. Ang wa niya nabantay nga di itong bataa makig-away kung dili ang awayon ni Gulayat. Ang Diyos nga labing kamahanan. Mao to hinungdan nga napildi si Gulayat kay ngano man ang resulta, ang sekreto igsoon, ang tinuod nga rason nga napildi si Gulayat, dili ang lambuyong. No? Dili po si David kung dili ang Ginoo maoy makig-away, no? Ang Ginoo day nakig-away ni Gulayat. Amen. Sa ato pa rin mag-isong tinuod ang ingon ni Jesus. Ingon si Jesus, in this world we have troubles, but take heart, I have overcome the world. Amen. Ang kalibutan daw gidaog na ni sa Ginoo. Ang kalibutan gidaog na sa Ginoo. Ato na ingon si Jesus, it is finished. Na humana, daog na mo. Di ba? Something iyan na ba? Ang kadaugan secured na to. Nanata. Kaya nga naman ang tinuod, nakik-away ang Ginoo alang nga nato igsoon. Atong palawman nang hilabot ang Ginoo sa tanan natong problema. Gibuhat na nato tanang paagi, naglibog ta, nagpabili ng problema. Nalimot nga naday atong amahang langit doon nga siya may mosulbad mangitag pamaagi sa atong problema igsoon. Amen. Daog na tadaan igsoon. Amen. Ingnan mong tapa daog na ta. Eleksyon mo na puno. Timinga po na yung daog na ta. Okay? Daog na ta igsoon. Mao na'y tinuod igsoon. Ang uban, nang wakay bao. Tanawa mo na yung tapa doon. Nakadaog ba na naong na. Nag-uol, di ba? Nag-uol kasi mong utang sulba na payada na sa Ginoo. Amen? Inugod sa ako makig-away sa inyong mga kaaway. Pagpasabot, ako'y musulpad sa inyong problema. Kung kita'y nagdaog, naglutog nyo, ako ilang yatumbang ang Ginoo. Dili ikaw ang ilang gidaot. Dili ikaw ang ilang gilutos. Ako mismo. Kabantay mo igsoon nga. Ako dito nagbalik-balik igsoon. Ako nang nag-share nga. Once ang atong anak may labtan gali na. Murag madubli ang kasuko sa amahan. Kisay nakasuway na kasuko kay gagawin ilabtan ni mong anak. Murag madubli ba? Ihanap sa nang Ginoo. No? Tanaw niya. Iya'y gi-martis ay gidaw. Gigamag mga dimayang istorya. Gidao kay bantay ka lang. Tuo ka, wala na kadungog ni mo, kay wala ni mo padungog. Maayo lang ka sa tubangan, pero pagtalit ko, di mo na gihudas. Bantay ka, bantay ka. Di ba, bantay mo, Ikson? Naidagdang gihimo sa isikataw na to, bisan higala, nga wala kadungog, nga makadaog ka to. Pero nadunggan sa atong amahang langit no, nung saad siya nga ako ang makig-away sa inyong mga kaaway. Next slide, og ihatag na ko ang kadaugan. Amen. Participate, di ba? Tinungod yun mga Ikson. Every time dahil na makakita tao problema, makakita tao kaaway, makakita tayo iksun mga challenge sa itong kinabuhi, huwag ilain ibutang sa itong unahuna o pagbati, daog na ko. Amen. Daog na ta. Kaya nga naman, ang Ginoo may muatubang anak. Dili kita. Kaya kung kita, pili ta. Amen. Pero mga ni saad sa Ginoo, ayaw kabalaka, ayaw kaguol. Kaya makig-away ka ninyo ang Ginoo, may nakig-uban ka ninyo, o maghatag ninyo kadaugan. Maghatag natog kadaugan, it means maghatag natog kaayuhan sa mga lain-laing balatian. Maghatag natog kalinaw, taliwala sa kagubot nining kalibutan. No? Maunay maghatag og kaluwasan sa tibok nimong pamilya. Daghang kay mga Kristohanong igsoon nga nag-struggle. Nga naman, kaya wa pa daw maluwas ilang kaubang, ikaw rin mo luwas. Ang Ginoo man. Amen? Kung ano kapuyan na ni sigang po, luhod, ani tuwad-tuwad, ani niya, nagsigi akong luha, sayang kay, wa pa yun, mabag-o niya akong kuan, wa pa yun naluwas. Ngunit man, hindi ikaw ang muluwas ang Ginoo. Basi nalimot ka, ang Ginoo may makig-away, ang Ginoo may muhatag og solusyon na dili ikaw. Mao nang ma-stress ta, ma-depress ta, no? Malibog ng taon sa'yo ngay buhaton, malibog ka, mahangin ka, mamura ka, malunding, ano man. Gusto man nimo may tabok, ang gusto may tabok nimo nalimot ka nga naay Ginoo nga makig-away sa imong mga kaaway, nga naay Ginoo nga mosulbad sa imong problema, nga naay Ginoo nga maghatag og solusyon pamaagi sa imong giatubang igsoon. Wa ka na ginusara sa imong problema. Ang problema nato nga ubang mga Kristohano nga
Maguol, masamot sila ka problema, ma-depress kaya naman, nalimot sila. Ilang ang gisulong, ilang problema. No, ilang away-away, ilang problema ba? Nangita-ngita ka, kung saan may maayo niya? Maayo nga ni. No? Nalimot ka, ang Ginoo, makig-away ka nimo. Tadaan ka mo, verse, so, mubo naman niya itong kuhan. Psalm 46:10, tanawa ang ingo ni David. Si David, so, hindi niya basta alagad sa Ginoo. Hari ni. Daghan kay mga kanasuran na gipildi ni David sa diyang hari pa sa Israel igsoon. Pero na siya gibuhi igsoon nga mensahe. Og ako mong kaybaon nga ming sibo ni ang gibuhi sa atong gisulti karon nga ang Ginoo makig-away sa atong battles. Amen. Tanawa ang gingon ni David igsoon. English lang niya ba kay mas klaro ug mas masabtan. Psalm 46:10. Sa gingon diri, be still and know that I am God. I will be exalted among the nation. I will be exalted in the earth. Una, be still. Unsa man ang still? Makig-away ba ka? Unsa nang still? Makig-away ba ka? Musugod na wa? Still, magpuyo ka? Silence. Quiet. Ang sinonimo na exalt. Relax lang ka. Be still. Diba? Yung next line, and know that I am God. Ilha nga naay Ginoo nga makik-away nimo. Isulti ni David igsoon. Kay daghang kay gubat sa kinabuhi ni David apan iyang gi-recognize nga ang Ginoo nakik-away sa iyang kaaway maong daog si David. Imagine, be still and know that I am God. Ako na ning i-share ni balikon ta mo igsoon. Sama ra ni nagsakay kag sakayan. Nagsakay kag sakayan ang still mga igsoon ang laing meaning na kanang kalmado lang ka ba? Relax, cool. Why? Because God is in complete control. Nagsakay kag sakayan. Nya kusog kayo ang unos, bagyong kalit lang ang unos sa laon igsuon. Kabantay mong sa imong sakayan, sagaran, magpahinay. Mukalma siya. Sungagon ba sa sakayan ang bagi? Malunod din ka. Mao na usay hinungdan igsuon nga malunod ta sa mga problema, malunod ta sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. Kaya atong gibangga. No? Atong gibangga. So kita may bangga sa unos. Nalipat ka sa gingon, be still. Tuguti ang Ginoo, mulihok. Ang Ginoo mubalos, ang Ginoo musulbad, ang Ginoo mangitag solusyon, ang Ginoo makig-away sa atong kaaway, no? Be still and know that I am God. I will be exalted among the nation, no? Meaning, God will be exalted in your problems. God will be exalted sa imuhang mga struggle. God will be exalted in your battles. Amen. Maisa, mapadayag ang Ginoo, mukadaog ka igsoon. Kay lain po kay igsoon ang Ginoo makig-away kanato nya mapildi ang Ginoo. Lisod kayo mapildi ang Ginoo. Amen. Kung ang Ginoo tugutan nato nga maoy musulbad sa atong problema. Unsa may mga higanti nga atong gitubang karon kung ang Ginoo may tugutan nato nga siyang makig-away nining tanan sigurado kadaugan mangko nato. Apan kung kita-kita atong sulbaron atong tumpagon ang mga higanti sa atong utubangan, lipsipiyat kay ha. Amen. Ingon na balang kasulatan mga igsoon na itong ibasa ganina. Muasdam data, asdam. Pero why ingon dia nga panigbasa sila dia. So kino, asdam lang. No? Ayaw tahanlok. Murag mo barog lang ka ba? Nagpatara lang ka. Halagubat, barog ka. Isugo ko sa Ginoo. Nagpadoong na. Barog lang ka, akaw ka. Move forward. Wa kay gihimo. Amen. Wa kay gihimo. Kung dili mo, barog lang ka. Ug ang Ginoo nay bahala mo. Kung mga igsoon, mulihok, ang Ginoo na makig-away. O ni nakanindot igsoon. Ako lang balik-balik, kung kamo, kita, gilutos mo, kita, ginaot ta, kunya mo sukol ta, ako lang balik-balik, atong gikwaan o part si Lord nga mulihok sa itong problema. Pero kung atong tugutan ang Ginoo nga maoy mo bunal, mo pilpil, maoy manimalos sa atong mga kaaway, di pa ka makasat. Magkakita, bagang milagros, Ginoo, yawa, Ginoo, tinuod, yun nagingon pala, kasulatan, yawa, tanawa. Ay lang, pwedeng nigabagigabaan kay delikado na. O matay manghimo na igsoon kay ipanagnam na sa Ginoo nga siyang makik-away para kanato. Di ba sa itong kanta nga karaan? Steve Cuban, I will fight for you. Sige mo ba na? I will fight for you by the power of my spirit, says the Lord. Di ba? I will fight for you. Next line. I will see you through. Di ba? Ginoo makik-away. Anong stress kay ka? Lingay mo dapat. Kasi nakik-away mo sa problema. Luya kayo na. Tuguti ang Ginoo. Ang Ginoo, naghuwag ka ng undak ka. Ang Ginoo,
Dugaya yung anak, munda, hala, bugnuan na yung mga higanting problema. Hala, dara ko diri anak, ako tayo mo, away na ikaw, mahalaway na. Hindi ka, kanusamang ka makadaog sa gubat, igsoon, nga ang Ginoo, di mo tugutan. Apag kung imong tugutan ang Ginoo. Kung sa ilingon sa balang kasulatan, igsoon, sa to, kung ang atong pamaagi daw, Salmo ni, si David, kung ang atong pamaagi, kung ang atong paglakaw, pagkinabuhi, di kahimutan sa Ginoo, bisa ng atong mga kaaway, makikigala na to. Kadung mo kabasa mo nga verse? Naanan sa Salmo, igsoon. Again, nung balikon, kung ang atong paagi, ang atong gibuhat, nakapahimaya sa Ginoo, bisa ng atong kaaway, makikigala na to. Kabantay mo. Wa kay gihimo igsoon, nagbuhat lang ang mga butang, malipay ang Ginoo, tinakay mong mga kontra, maunay nakikigala nimo, maunay mga lihok sa Ginoo igsoon. Amen. Ingana ang Ginoo mo lihok igsoon, makurat ka ba? Masurprise sa papiyawa Di ba? Kung nasa nigibalik igsoon, ingon si David sa Psalms 23, paubos igsoon, kalimot ko sa specific verse ani. Pero nani nasud sa Psalm chapter 20 chapter 23 verse paubos ni siya nga. You prepare a table for me in the presence of my enemies. Kuhan mo na siya igsoon. Nagisgot na siya promotion. Nagisgot na siya igsoon o ipaangat imong ginabuhi. Nagisgot na siya igsoon nga katong mga tao nga nagsigdaot, nagsigig, bugal-bugal, nagtamay, mga way salig, nakaminos nimo, pakit-on sila sa Ginoo. Kung unsaon pagpaangat sa imong ginabuhi. Kaya ang Ginoo may makig-away sa atong mga kaaway. Amen. Sa ato pa rin mga igsoon, ang gubat, daog na. Amen. Makakita galing kag mga problema akin ni, no? Every time mao ni so mindset lang magunitandan kung karon uli ninyo o sunod nga mga adlaw sa imong kinabuhi. Makasugat galing kag problema, ibutang gid sa mga na mao na ning uliha Klaro kay nanani milagro. Klaro kay nanani buhaton ng Ginoo ni. Maniid na ko ba sige, tanaw na to. Amen. Kay Ginoo ng Ginoo makig-away. Ang Ginoo may musulbad dili kita. Usahay maglibog ta kay kita may nagsulbad-sulbad sa atong problema. Labi na kung dako kay problema imong sulbaron, di ka maglibog, ma-stress ka kanton maluya ka, wala kay gana mo ampo, wala na kay gana sa mga bulaton sa Ginoo ano man. Tungod kay na kay gustong may tabok, nga wala na itabok. Ngano man, ikaw may nagsulbad-sulbad. Apag kung imong tugutan ang Ginoo nga mosulbad, mo fight sa imong battles, may mangitag pamaagi so then imong makita masaksihan ang milagro. Di ka ma-stress. Amen. Di pa ka ma-stress? Di pa ka magpuspo sa Facebook? Di ka ma-stress. Kaya nga naman, ino ka mga bahala na Ginoo. Saad ka na ikaw makik-away sa akong mga gubat, bahala na Ginoo. Amahan ka na ako, anak ko nimo. Ako ginang gibarugan, Ginoo, ang akong pagkaanak. Ugway amahan nga di manghilapot sa anak. Mao ni bahala na Ginoo. So the moment we allow God, we let God lead the way, or we allow God to solve our problems, igsoon din, makakita tang milagro. Kunya di pa ka ma-stress. No? Kalma lang tayo. So again, ang last verse na kung ihatag ninyo, be still. Kalma lang. Be still and know that I am God. I will be exalted among the nation. Atong ning usbon, I will be exalted in your problems. I will be exalted. Unsa man? To those people nga wise hanig na to. I will be exalted sa si Lord sa ato ang mga kaaway. So, mga kanindot igsoon. Ano magagawa ko pamanta? No? Timan ni igsoon. Kung sa gingon sa New Testament nga, we are more than conqueror na. Amen. Labaw pa rin tas mananaog. Kaya nga nung di mo ta malabaw pas mananaog, ang Ginoo may makigaway na to. Amen. So, karon igsoon. Wala ko kay baw kung sa inyo ang mga getubang karon problema. Tanan nga naglingkod karon dire nakadungog ani nga mensahe. Wala ko kay balo igsoon kung unsa ang inyong mga gubat karon. Gubat man na, mga struggle gubat na. Kung unsa ang inyong mga giatubang karon nga makaingon ta og higante, murag sigulayat, or mga battles nga imuhang giatubang karon. Timan-i igsoon. Daog na ka. Amen. Daog na ka. No, ayaw mo na dakuan no, daog ka kay dili ikaw ang makig-away. Ang Ginoo nga Dios nga imong gilagaran mo'y makig-away sa imong mga battles igsoon. Imong mga problema solusyonan na sa Ginoo.
Imong mga gikabugat ya unsa man na direksyon ang Ginoo na ipahala mangitag paagi aron masulbad na kay gipanag-ani sa Ginoo, no? Astang ayaw kahadlok, ayaw kabalaka, no? So di din nakabubuton sa Ginoo mga igsoon na sadang magbarog ka, magatubang ka sa imong problema, mabalaka ka, no? Mabalaka ka igsoon, the moment na mabalaka ka, klaro kay na igsoon mo kunod na imong pagtuo, no? Dili ka bubuton sa Ginoo nga muhasdan ta, mubarog ta, at ubanan sa atong mga problema nga mabalaka. Hindi mo diri ayaw kahadlok, ayaw kabalaka, ngano? Kaya ang Ginoo lagi makig-away. Ang Ginoo may musulbat sa atong problema. Ang Ginoo na mangitag paagi, nalibog na ta. Di ba usahay, igsoon mayo na kayo mo kanta ni? God will make a way. Mayo ka ta! Kung sa panahon nga diya kay problema, ikaw may nagsulbad-sulbad. Imong gisulbad, nalibog ka, nalimot ka sa kanta ni mga God will make a way. Tuguti ang Ginoo igsoon na mangitag paagi. Tuguti ang Ginoo nga makig-away. Kay ingon siya makig-away ko. So kinsa man nyo diri igsoon karon nga na-stress mo sa problema. Klaro kay na! Wala kay na! Nakig-away ka. Amen? Pero hindi mong pasagdan ang Ginoo mga igsoon. Siya may tugutan ni mo nga makig-away. Ay bawa na beta. Di ba sa to? Sa ngalan mo may kadaugan. Ako na kadaugan to? Kadaugan. Sa ngalan ni Jesus. Amen? In the name of Jesus, we are victorious. Amen? Walay problema nga dili masulbad sa ngalan ni Jesus. Amen? Walay mga bukid, problema man na siya, nga dili matumpad sa ngalan ni Jesus. Diba? So sa karon igsoon, kay mao man ang mensahe nga gipabot sa Ginoo nato. Ganina pa ni karon pa ning buntag actually igsoon gahapon nagprepare ko og wallet. Lahi man gyud akong gibati nga di ko ni maoy pa share. So akong gi-live ganina, nag-live ako sa iyo mga alas 6. Ang gilay ganina, lahi man ang minsay, mauni karon mo mag-expect na mauni atong mga share. Nag-prepare ko ni actually alas 7 kape na. Kaniyo tra kayo 1 minute. Ana ra ko mag-prepare grasya sa Ginoo. Kani man ang ipaabot sa Ginoo. O nasayod ko igsoon nga walay itugot ang Ginoo nga mensahe pulong niya nga walay na kinahanglan. Sigurado nga naay naan nyo diri nagkinahanglan ani kay siguro nag-fight ka karon sa imong battles. Na kay gitubang karon nga mga gubat. Nya gipahinumduman ta sa Ginoo karon kabuntagon. Ako makig-away sa inyong gubat. Ayaw kahadlok, ayaw kabalaka. Aside nga makig-away ako kaninyo, tagaan ta mo kadaugan. Diniingon siya sa Salmo, si David igsoon nga kalmado lang mo, bistin, no? Relax lang. Kalma lang, no? Silent, quiet. No? Know that I am your God. I will be exalted in your problems. Amen. Kung mulihok ka, di mulihok si Lord. Apan kung maghilom ka, tugutan ni mong Ginoong din, diha ni mo makita kung unsaon pagsulbad sa Ginoo ang imong problema bisan imposible sa pananaw nimo. Amen. Amen ba? Manindog ka mga igsoon, mag-awit as Ginoo. Hallelujah. As we sing, sa mag-awit sa Ginoo mga igsoon, ato ang pamalandungan ng mensahe. Istorya si Lord, maybe ang uban nyo diri stress or wak kay ba? Wak ko mo judge po, pero basin, naghambin-hambin mo diya mga battles ba nga. Hangtod karon sige lang yung kag-away. Hangtod karon sige lang kag-bugno. Na stress ka. Huwag niya po kayo nakita kadaugan. Ipainumduman ka karon sa Ginoo nga. Barog lang diha. Ayaw kahadlok, ayaw kabalaka. Ako na yung makig-away sa imong battles. Sa imong gubat karon ako na yung makig-away. Ug dili lang ako ang makig-away, tagaan sa tigag kadaugan. Mao nang saad sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Sa ngalan ni Jesus, tanang tuhod magaluhod. Sa ngalan ni Jesus, walay imposible, hindi mahimong posible. Sa ngalan ni Jesus, tanang balatian, makabaton og kaayuhan. Sa ngalan ni Jesus, tanang naggapos sa kaaway, makabaton og kagawasan. Sa ngalan ni Jesus, tanang na problema sa financial, sa utang, makabaton o panalangin. Sa ngalan ni Jesus, tanang kalipok,
naikalinaw, Igsoon. Hallelujah. Atong awitan ng Ginoo din, istoryahan Ginoo Igsoon, na switching this song. Hallelujah. Lord, salamat sa imong mensahe. Imo mingi painumduman, Ginoo, nga di kayo maghagok. Imo mingi painumduman, Lord, nga maoy hinungdan nga na-stress me, na-depress me, nabalaka me, kay kami ang nakik-away. Imbis ikaw ang makik-away sa among gubat. Lord, pasaylo ami, Ginoo, sa'y madala mi sa mong emosyon. Huwag siya diyang nadala mi sa mong emosyon, nakalimot mi, nga naaamanday ka among amahan. Naa ka among langit nung amahan, nga wala matulog sa among mga problema. Nakakita, nakadungog sa tanan. Naa ka among langit nung amahan, nga nag-amping o nag-atiman ka na mo. Labaw sa tanan, makik-away sa among mga gubat. Wala'y gubat nga among giatubang, nga imong ming ipasagdang na ginusara, Ginoo. Hallelujah. Salamat, Lord. Atong awitan ng Ginoo, mga Igsoon. Ikaw ang pulong, sukat sa sinugdanan. Amen. Yes, Lord. O kanimo namuna ang, come on, tanan, miabot ang kahaya, o kanako na daan. Yes, Lord. Imong trono gibiyaan, aron ako. Imagine, gibiyaan sa Ginoo yung trono, aron narinton ka, aron makikaway siya sa battles ni mo, Igsoon. Binaog ang Ginoo sa langit, aron makikaway sa gupat ni mo. Hallelujah, sing it. Sa ngalan mo may kaluwas. Yes, Lord, there's salvation in your name. Sa ngalan mo may kapaguhan. Sa ngalan mo may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus. Sa ngalan mo, Jesus. Yes, Lord. Atong awitan magpalag. Sa ngalan mo. Yes, Lord. Hallelujah. Atong awitan magpalag. Ikaw ang puno. Yes, Lord. Sukat sa sinugdanan. Yes, Lord. Kanimo ang namugdaan tanan, miabot ang kahaya. Yes, Lord. Kanako na tanan, imong trono gibiyaan, aron ako magkalanggan. Yes, Lord. Dawatod ko ikaw, dawatod ko ikaw. Sa ngalan mo may kaluwasan. Sa ngalan mo may kabaguhan. Sa ngalan mo may karayuhan. Sa ngalan mo, Jesus. Sa ngalan mo, Jesus. Come on, sa ngalan mo. Sa ngalan mo may kaluwasan. Sa ngalan mo may kapaguhan. Sa ngalan mo may kadayugan. Sa ngalan mo, Jesus. Yes, Lord. Sa ngalan mo, Jesus. One more time. Softly. Sa ngalan mo may
imong ngalan, Ginoo. Naay kapaguhan, Ginoo. Pagla sa imong ngalan, Ginoo. Sa ngalan mo naay kadaugan sa tanan namong mga gubat, Ginoo. Lord, nasayod ka, Ginoo. Walay malilong, di mo Ginoo, kabalo ka, Ginoo, kung sa'y mga gubat ka among gitagong-taguan. Kung sa Ginoo, ang mga struggle, ginaantos, Ginoo, ginaampin, Ginoo. Mga battles, Ginoo, ang uban, wala na mong i-share sa uban, pero deep in our heart, deep inside, Ginoo, namin mga gubat, Ginoo. Nangtod ganon, nagsigimig fight, Lord, galong salamat sa imong pulong. Imo hindi pa hinumduman, Ginoo, nga there's no need to fight our battles because you are the one who will fight for us, Lord God. Ikaw maging away ka na mo, o ikaw maghatag ng kadaugan, maghatag ng kayuhan, maghatag ng kaluwasan, maghatag ng kabaguhan, Ginoo. Hallelujah. Pasiluan may Ginoo kay usahay, Lord. Tao na may madala ni sa mong emosyon, pagbati, Ginoo. So, we begin to fight, Lord God, for our battles. Magsugod na may pag-away sa among mga gubat. Apan imo may gibadlong, karon gipanumduman nga anak. Ako ang imong amahan, makig-away sa imong mga gubat. Ayaw ka hadlok, o ayaw ka balaka, ayaw pagduduha. Just be still. Maging kalmado lang ka. Relax lang kay akong buhaton ni tanawa. Makig-away ko sa imong kaaway. Sulparo na ko imong problema. Mangita kong paagi ang imong problema. Masolusyonan na. Ako'y bahala sa kaluwasan sa imong tibuong panimalay. Ako'y bahala ng higap sa kasing-kasing sa imong mga kaaway. Ako'y bahala makig-fight sa tanan imong battles. Huwag nga na akong pasagdi. Walay gubat nga gipiyaan ka. Walay gubat nga gipasagdan ka. Tanan gubat na ako. Papanusahay lang ikaw ang nakik-away. Huwag ko ni mo tugutin, mamusahay mapildita. But this morning, i-remind ni Lord, I will fight your battles and I will give you the victory, the triumph. Hallelujah. Salamat, Ginoo. Sa ngalan mo may kaluwasan. Sa ngalan mo may kabago. Walay kinabuhi nga dili mabago. Sitwasyon nga dili mabago sa ngalan nimo. Walay gubat nga dili mo madaog, Ginoo. Sa ngalan mo kay sa una pa lang idaog na nimo ang kalibutan. You overcome the world. Itapos na nimo, Ginoo. Sa ngalan mo may kabaguhan. Sa ngalan mo may kadaugan. Sa ngalan mo, as we continue to sing this song, mga Igsoon, pwede ba kong mag-ampo sa uban nga nakakaroon din? Gusto lang kong honest mo, ha? Na kay silent battles ba? Na ikaw rin, sige, o kaway-away karon, Ginoo rin nagtrabaho, imo siyang istoryahon, hindi kadlaw, hindi kagabi, na kay battle nga, silent, pero sige kang away. Kung ikaw ka na Igsoon karon, gusto mo mo di mo. Sa mga imong battle, nga imong i-fight karon, I want to pray for you. Kung gusto si Lord magpahibaw ni mo, daog na ka. Just believe it. Just have faith. Daog na ka ng bumata. Ganun mag-struggle ka. Na si Lord sa pilit ni mo. Na si Lord na naghuwat, nagpaabot ka, nusa ka mo undang na nga battles, kay siya ang mag-fight sa imong battles. As long as dili ka mo undang ang away ng mga gubat sa imong kinabuhi karon, si Lord dili maka-fight sa battles nimo. But as long as you surrender that battles, imo nang isurrender si Lord, kapoy na. Lord, na-stress na ko. Lord, di na nako magkaya. And then, that way, mong itugutan si Lord nga mo fight sa imong battles. O kung saan niya, Igsoon, mauni.
Ako'y maging-away sa imong mga kaaway o tagaan ko ikaw kadaugan. Buot pasabot tagaan kag kaayuhan. Buot pasabot tagaan kag solusyon sa imong problema. Tagaan kasulbaran, tagaan pamaagi. Kung unsa na ang imong giatubang karon. Again, this time, sa mga naay gifight karon, battle sa imong kasing-kasing na si Lord ay nasayod. Maybe wala ni mo gi-share kay maulaw ka o dili sa gusto magkaibaluin soon. Pero si Lord walay matago man niya. Just be honest to Him right now and confess it to Him. Na Lord, ako gid ni Ginoo how many months na, weeks or even years na nagsige kong away ani hilom ni pero nakig-away ko sa iyo dai ko Ginoo. Ikaw man day ang makig-away kanako. Timanig so sa ngalan ni Jesus naay kadaugan, naay kaayuhan, naay kaluwasan. Hallelujah. And He is here. The presence of God is here. And He wants to touch you. He wants to comfort you. And of course, gusto siya makik-away sa imong battles karon igsoon. As we continue to sing this song from the start. Hallelujah. Hallelujah. Ikaw ang puno. Yes, Lord. Ikaw ang tanan, Ginoo. Sugat sa sinultanan. Amen. Thank you, Lord. O Kanimo lamang na kong isaling, isaag, itubyan, isurrender, tanan, Ginoo. Walay problema nga naitabo na mo nga wala nimo gitugutan Ginoo. Tanan na magtugot nimo. Ug ikaw ra po ang musulbad ani Ginoo. Yes, Lord. Amen. Istoryahan Ginoo igso. Ikumpisa na yung battles ng Lord maogan ni Ginoo. How many days, weeks, months, years nag-away, nag-away mo ni Ginoo. Naamalay ka Ginoo makikawag. Dawatan kadaugan karon igsoon. may kaluwasan. Sa ngalan mo may kabaguhan. Sa ngalan mo may kadaugan. Sa ngalan mo Jesus. Sa ngalan mo Jesus. Biambut ang kahaya, bukan aku Imutrod ng ibiyan, aron ako makalagay. Dawaton ko ikaw, dawaton ko ikaw. Sa ngalan mo may kaluwasan. Sa ngalan mo may kabaguhan. Sa ngalan mo may kadaugan. Sa ngalan mo Jesus. Sa ngalan mo Jesus. Sa ngalan mo may kaluwasan. Sa ngalan mo may kabaguhan.
Sa ngalan mo, may
Ginoo. Salamat, Lord, sa kadaugan sa madagkupan, Ginoo. Kagitubang sa imong mga kanangkan karon. Salamat sa kaluwasan, kagawasan, kabaguhan, Ginoo. Salamat, Lord, sa milagro. Solusyon sa among problema, Ginoo. Thank you, Lord God. Dalay ko, Ginoo, sa walay katapusan, Ginoo. Salamat nga nanakagiandam, Ginoo, na mga solusyon, Ginoo, sa among problema. Kaluwasan sa tibok na among pamilya. Salamat kay Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord God. Thank you, Jesus. Holy Spirit, thank you. Lord, inikat na ang mga puno ng kadaugan. Kadaugan sa tanang gubat nga among gitubang karon. Kadaugan sa mga battles, even sa mga silent battles, Ginoo, nga among gitaguan. Thank you for the victory, Lord God. Knowing that you are the one who will fight sa mga battles na mo. Salamat daan sa kadaugan, Ginoo. Amo kanagang tunon, Ginoo, uban sa pagtuo. In Jesus' name, we pray. Amen. Amen.